Sa Kalasangan sa Barangay Coronobe, Maragusan, Davao de Oro, natultulan sa mga kasundaluhan ang lokasyon sa 12 ka mga high-powered firearms sa mga sakop sa New People's Army kun NPA. Sumala ni Captain Mark Anthony Tito, 10th Infantry Division Philippine Army spokesperson, nga tungod sa maayong pagtratar sa mga nadakpang unom ka mga sakop sa NPAs, mao kini sila ang nitug-an sa mga gibutngan sa daghang armas. Nagtinabangay ang mga personahe sa 101st Infantry Brigade, 701st Infantry Brigade, 1st Davao de Oro Mobile Force Company ug intelligence units ilawom sa 10ID. Diha sa pagtultol sa mga 12 ka high-powered firearms nga gilangkuban sa usa ka M60 light machine gun, duha ka mga AK-47 rifles, duha ka mga 40mm grenade launchers, usa ka M16 Elisco rifle, usa ka M16 Bushmaster, usa ka Metro Arms Firebird M4 rifle, ug tulo ka mga M16A1 Elisco rifles. Gidaig ni Major General Nolasco Mempin, commander sa 10ID ang tropa, diha sa pagtamod sa tawhanong katungod. Ug niini laing accomplishment ang ilang nakabot sa kasundaluhan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.